Ayo! Sis! Sis! Happy birthday, sis! Uy, sis, sulod mo, sis! Uy! Sis, sa'yo, laging ka Happy birthday, sis! Salamat! Uy, lingkod sa mo, Lingkod dali, mo, sis, lingkod oh. sa mo, lingkod. Dali, sis! Lingkod sa... Kung sa man ninyo ha ka ng shot? Ayaw na siya to. Mo niya pa yung kapo diri ah. Kaon na lang, kaon. Adili na mo mainom? Dili na. Nato ra gyud mi diri kay respeto ra. Mau jud. Wa man gyapon gwapo. Kamo, sige kay nagluto pod mi og basoy. Nya sinugba nga pantas. Ay, fights ka na. Sige ka. Sige. Lingkod lang sa mo, dira, ha? Sige, sis. Sulod sa ako. Salamat, Sige, salamat, sige, sis. sige. Sis, na pa dyan sudanan ng kuwan. Oh, tuba. Labay ni Pik. Labay. Tama ra na, sis. Uy, mo naman gyapon. Di man ta mo inom kaya may gwapo gyapon. Mo gani. Mo dyan lami mahubog. Uy! Kinsa man na. Putik ka, may nana po di mga kulukuyo. Hala, kagwapo. Shit, lamian na nila, uy. Maingod to. Hala ka mga bit ba? Ingana ko mga type nga lawas sa mga laki. Umusta na lang kaya ko? Uy, pre! Uy, pre! Saan ang puto ninyo motor na ako gibanggan na ninyo? Giparking rugod na muna naunsa naman kayo. Ama si Hana, pre. Han? Pag-usap si Han, Hana. ay mga happy birthday. Ano, mga amigo na ko. Hi, madam. Uy, hello. Happy birthday, Hana. Salamat. Salamat kayo. Kunya, ang saman ka ng moinom mo? Or mukaon kay nami giluto nga basoy dito. Kaon. Eh, kabalo naman ko sa tuyo na mo. Shot na diretso. No. Sumutan na pa man ka. Sige, dito mo timing kay na mix of rock. Kan na mo na among paborito. Kana sige. Pagod na may dito, pre, ha? Oh, sige. Happy birthday, Hana. Dali, Rami, pre. Tara mo. Sige. Tika medyo. Unsa man ni dire mangyaka ta dire? Atay, yun yung si Pariba. Di jud kabalo mga timan ba? Di Pre, kita pangandaman ba? Unsa man pre? lamisa sa diri, pre. Naunsa naman taong kawi. Atsop na kayo meron, no? Ay naunsa man ay mga bataan. Ay, mura magdili ka upoy lingkod na lang gud mo dira sa sin good. Well, anda na ba mo mampung ko? Sa matutalog, mahubog ta, manghigdam gyapon ta. Tara man di na dayla tulad kay kuha na mo mix of rock ninyo. Okay Dire, na ni Rami. pre. Lingkod Okay. kami dire. Basta ang mix of rock. Hato dayon. Karon dayon, pre, ha? Ay, padagat lang nga ba? Kay dali na kay siya, tron, pre, ba? Uy mga pugi, pwede masiguro diri mo sa mua. Gani, sabay na lang mo diri sa mo, kay wapon mi kauban diri, ah. Fights jud kaayo. Well, naka-appreciate sila sa beauty na to, pero Dako kayang lamisa, oh. di ta madala na nila. Abi pa lang, isibuhi ta. Oh dara oh. Puti kamay. Kayo ba? Hindi lang yung ginom diri ah. Pre, pre, butay na diri, pre. Mao na yung pinakatibay nga mix of rock pagkatimplada. Ako ay pasimuta. Ako yung naitagay, bin, unsa. Unsa Sabay man lang nga. pulutan okay ra mo dira. Ha, okay ba, me? Ay, unsa man gusto mo tong kanang best combo niya nga pulutan? Siyempre ka to, diretso, biskombo ani, wa may laing gwapong parisa ni, Dali, katuraman. katuraman. Kuha to palihog, pre. Sige, ulatan lang ko dira. Gaya pud ni mo uhaw na kayo ko mi pre. Ano pa, pre? Putik kamay. Lami kay gimingaw ko na yung mix of rock ba. Matag okasyon ni nani ta, permi na, unsa. Ayun dul. Puti kamay. Maglami siguro magububog karon ba? Lumigan ni isat man sa. Isa may diganahan mo sa anang no. Ay gupo. Oh dira. Uy, kani! So nga nakakaon ko atong pulutan na pang biskumbo ba? Muna nung gipangita permi, everyday na ako nga shotting. Di basta-bastang tama ni, pre. Maulit din kong bahuwa jung ba. Kani kuan jud ni quality ni. Daw Daw. ani daot na ibalik mo na to ni. Ay, wasa uy. Kuan kayo kanang humok. Dalig. Putik kamay. Uy, lubi. Nami ra, bud. Fights kayo ba? Tam ito kay jung ba. Grabe. Putik kamay, Lami kayo og tama no. Say lami. Okay ra mix of rock plus marang. Mo mga timbra, pre. Kami na jung be. Go, go, pre. Oh. Gaya. Sige, sige. Dira uy, kuan na patilo si pare. Putik kamay. Ano na ako siguro sila Bik. Imordik yun sila ay. May pa, sis, para mo doon, sis. Para natin kasabay diri, mingo kay diri, ah. Ito mo. Wapon Ano na lang siya. ako. Tara. Sige. Kuya, Uy, gang. pwede dito na lang mo sa mua kay Luay kay mo dira ba? Dito, ah. Oo. Manginom, di man yung ginom. Ay, mo inom yan. Gusto mo try ana?
Gusto mo try? Kaya kay mas tamaan eh. Ibaon pa man ta. Oy, sige, larga. Puti ka may yung gihagit ah. Kamo, di dyo mo magmahay yung bayhan niya mo ron. Balin dali pa. Tra. Puti ka may muli ninyo. Hi baby girls! Muli ninyo pangambog na lamisa. As a gentleman, ako ang mo sugod sa unang shot ninyo mga baby girls. Ha? Ikaw nakapin porag. Walupon yung kang bayhan na ka ba? Kani para sa imo. Katilaw na ba kani bis combo na to nga pulutan baby girl? Wala pa, Jud. Wa pa ka katilaw, ha? Buniti sa imong kamot. Isa ka! Kumusta? Kumusta yung experience mo na nga to ang bis combo? Sa jong lami, ah. Ikaw nga nakaitom na lady in black na walop sa kayo. Kungiti na lang siguro kuya. Hungitan. Puti ka may umiti to. Umiti ko. Baby girl, naunsa naman taong ka. Nga nga. Chat. Ya, kumusta? Kumusta yung pag-inuman eh, ha? Lami, no. Hasta na may sis oy. Muna yung mga biskumbo. Life hack! Naunsa man taong ka. Nga, tara, shot pa ta! Shot pa ta. Hugog, tarong adlaw nga, naunsa. Ako sa tagay ron, ha? Sige go ka na. Patay, lami, Jud. Ito na ko na po dyan. Puti ka may lami kayo ni oy. Mo dyan yung biskumbo yun. Muna yung mga balikan dayo. Ano yung bilibili yan? Sukad ka inom ko na, nagpangita na dyan ko na all day long, all night. Mads, solve na kayo ko Mads. Kaya kabalo ka. Bet kayo itong kataktan. Dali, adyo ko mahubog ron. Timan, eh. Pre! Unsan man taong ka diya, pre? Gitawag kasi mga barkada, Biho. Saman! Wala kay kadungag na pulutan dira, pre. Kanang hot and spicy ba na unsa? Pulutan. Pulutan daw. Ang sa kato kayang basoy. Kanang halang-halang style ba? Ano ito? Halang-halang, may gipangayo. Unsan man taong ka diya, pre? Ah, sige, ulat sa dira. Tagaan ta mo pulutan karon. Halang-halang man kaya. Uy, pre! Pero, Naraman day na. Sa tinapa? tinapahalang. Wala India, pre. Ay, sige reklamo pre. Nangita, makaghalang nga pulutan ka lami. Aning tinapa, may butang ni mo og kuhan. Halang lagi, Eh. pero grabe po nang tinapa, pre. Uy, Usa naman kayo na mo sige reklamo. Dra, oy, tilawin na lang ninyo kung unsa kalami ining sardines plus marang plus mix of rock. sige ani na lang aron di sila ma-awkward kay paminon ako first time pud nila nimong First time tilawan. ninyo makatilawan nga mga pulutan. Karon ka, Jud. Ako ang ako ibala. Ako una. Ako yung Ikaw Jong, ako naipitan ni Jong. Liog ra ko pre. Kusugag tamaning tinapa plus marang pre. Uy, mao ni ang perfect add-ons ba? Perfect add-on si Jong. Tinapag marang tilawi ra gud pre. Sige daw, ako na po daw Jong. Kuhay kubi. Kaya uy. Grabe Jong. Saan ka saan na? Walo pa ni uy. Good shit kayo no, good Good shit kayo. shit kayo ba? Halang-halang. Lipong yung chika ani baka inuman iba. Uy, Buti kami, lami kayo. legit. Tilawin ninyo. Tilawin. Lawi, tilawan, lutan mo. Ikaw sa Mads, ikaw sa Mads. Testing niya daw, eh. Mads, dami ka sa Mads ay. Promise ay atik. Sure, Jud? Ang tiro, ito na. Tilawi. Matay, no? Tilawi. Tilawin. Perfect Pwede ka add-ons. magmahay. Perfect add-on sa marang na pulutan. Mo ni tinuod na life hack. Second life hack of the year. Grabe ba, magpangita ka, Jud, kuhan, eh. Oh, Ba, lami, di ba? lami kayo no, nakatilaw pa mo lami. Nakatapan pa sila lami. Hubog naman ko, ay. Tanawa. Nagpabug-hubog na. Kita mag mga gwapo. Kuya, pwede ka mo lingkod dira kuya. Kay murag nalipong na dyan may lami kayo na yung sandigan ba? Nga, para na to. Ikaw doon sa pikas. Ako dito sa pikas.
1v1. Baby girl! Malipang na mo, baby girl. Da lang ka ulo. Saan ka baby girl? Oy. Nakuha ni mo braso kuya oy. Aba, syempre, hinubog ng panahon. Ikaw, murag, katugo naman ka nang higda sa akong paa. Come to papa. Good shit ka, eh. Uy, sis. Kasimot ka. Unsa man? Nainagbaho ron, ay. Mura magbahog patay nga ilaga. Kani. Grabe. I'm sa mga baby girls, ha? Kanang pre, normal ra ba nang makautot nga na sabay tubig? Dili, uy! Ina! Sama na! Nakaigit ko, pre. Pre! Udanan niyo ay pangnakaw mo. Baby girls! Uy, God. Bahog yun siya.